karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kanina ra kong nakabantay sa nagsakay na ng gray na auto. Ayun sa ako ang iyong gisundan. Magpahinay ko sa pagpadagan nilang sakyanan. Tan-ang pagmuminor basag siya. Ana, hinay na ang akong pagpadagan sa sakyanan. Oh, may pahinay sab siya sa pagpadagan sa iyong sakyanan? Ako gyud ang iyong gisundan. Ako gyud. To ana. Gilabyan na lang ko niya. Nasayop lang tingali ko. Wa tingali ko niya sundi. Ay, kuyawan ako eh. Animal! Kisay animal! Ari ako lus, ha? King! Mitingog nagyo ko. Ari ako lus. Murag nagabantay si Ibriya nga. Nagsunod ta niya. Oh! Oh! Ipaunong lagi ni Imong bago ni mong napalit nga sakyanan. Gwapo ari ako lusa. Bright pa yun. Dagana kwarta ari ako lusa. Hinong una litob! Hinong! Nagkamatikod siyang nagsunod ta niya. Ato rin kisakyan ni Ibriya. Sundan ko siya. Tingog na ko ha. Tingog na ko. May na kini nga itong gisakyan, di ba? Why problema? Usbon ko ang kolor nene. Nakatog ko dinis gawas. Ay, hosto, nahinumdum na ko. Si Madam Elastica ang nagdaan ako din eh. Iya ko pagkauton ng napita kay patay na kuno siya. Mga piyo na dabay. Uy, ikaw! Ikaw yun lagi. Ikaw yun. Ikaw. Ano man ko? Ako awasay ko. Ikaw. Mao ikaw. Kuan kining kuan ba? Katong. Ikaw to niya to sa karaang mansyon. O nangutana ko na hayan ang gipuy-an ni Iya Elastica. Madam Elastica di ay. Di biya to patawag og Iya. Wala din si Manang Elastica. Imo ison si Madam. Buanga. Iya kong gihadlok. Pagkautol ko niya siyang iyang gilubngan. Pagkautol ko wasay ko. Ikuyong siya siyang uyab ka batanon. Ha? Oy, kaigat ko dato niya katiguang na to. Nagtaban gidi ay. Nagtaban. Kaya pang Madam. Oy, pero nga nung naabot man ko din eh. Gaul sa man ka din eh. Nganong diha ka manatog sa itikan? Sa itikan? Dito ko sa likod, nagkatog sa likod sa... yun na pa. Kabaho. Baho ni mo eh. Ikan ni baho no. Ako. Baho na ni baho kong lapok. Oy, halang ngano man eh. Ngano nagkalapok man ko. Wasay ko. Oy, nanimaho kong panos. Kabasa na ko. Ngano nabasam ko nga wasay man ko. Tungod kay gitabangan kag bugwak silang mga langog. Ha? Basang hugaw sa mga itik. Adid tom ko skilid. Adid ko likod nakatog. Im tong gidaan kong pala. Naam ko gidaan pala. Gikaon ni mo. Kay gidang pala. Gikaon ni mo. Okay gida. Basta gikaon ni mo. Sa? Sige, gikaon ni mo pala.
Basi gidaman ka lang. Daman, Ginaman ka, hinungdan nga naabot ka din eh. damanon kong wasay ko. Damanon Yung ko. kabalaka ni Manang elastika. Ah. Nagmalinaw na siya siyang nimutagan karon. Adi ay. O saman, patagan ka sa umaabot mo kaugbaon. Kalit man lang ka diya. Nanag-ansaday ka. Kalit man lang ka. Padiya siya mong madam. Nain na lang ay. Maligo ako. Natagan na naman yung mga baho ko. Gituhak lang ko sa itik. Baho na kay ko ay. Naunsam ni ko gabi. Ay. Si Madam Elastikam gitong nagoyod na ko din he. Gigoyod mas wasay. Wasay Gusto ko. ka. Ang espiritu ni elastika ang nagdali mo din gabi Kailangan na. ka na ko, Ginoo. Apan katong gihimo mo kagabi. Naisama lang sa kadaman. Naibaw na ko sa yawi. Ato si Jeff sa baybayon. Isagol siya sa among mga tao nga nagdiskarga sa kuhang mga isda. Nakita ko ni ingon sa anam-anam nang nakadawat ka na ako si Jeff. Uwa na ko'y angay kabalakan. Kay ka na bagatawana. Gipasidanan ko ng daan bahin sa pagkatao ni Jeff. Kumusta ka ang lakaw sa akong igsuon? Hello? Igsuon ko? Ako na ang muduma ni ining negosyo nga gibilin sa akong bana. Dili pa kay ko anad ni ini. Apan paning kamutan ko nga mapalambo ko pa ang maong negosyo. Magtinabangay ta. Og mapasalamaton ko ninyong tanan. Ilabi na sa mga taong among gisalikan. Kamong tanan nga mikugi ug mibati nining maong kumpanya ha. Pasalamatan ko kamo. Ay, subo, ma'am. Ay, kablang ka, Ma'am Laura. Ni Ami ang anda mo tabang ni mo. Kabangon ka na, ma'am. Atong negosyo. Ato. Mabuhi ta kun mulambo pa kini. Kitara gihapon ang makabenepisyo ni ini. Usbon ko, salamat sa inyong pag-abag. Ganin na naman tanggatang din eh. Gasigig tanawan ng building. Kaon kag building? Kaon ka bag building? Hilom tiking. Duta tingo ka? Nino, Duta tingo ka? pabuton kong magawa siya niya ng building. Diha siya ni Sod ka ganina. Oo! Di bitaw siya ni Sod. Sama na, iyang bay. Matod pa ni Kupit. Duta tingo ka? Ilang opisina ka na mo dapit. Duta tingo ka? Ikaw na. Katungo ng bay, nga tong giatngan. Maukal to ang ilang bay. Hala! Siya ng babaeng may gawas diya sa sa'y tawagan na mga biado mo na nga bumbungan na ang ugo. Asa man to sa aring ako, Los? Salamat kay may kooperate ang among mga tao. Ang head supervisor. Kasalikan siya. Ingon man ang akong sekretary. Hinaot nga dili sila mausap. Doon na lang ko sa kiparkingan sa akong auto. Miss, tulis na Oh, ay, ayaw ko tayo ni sa kitamo ko silyo. tulis. Unsa? Ha? Oy, ay pag-apel-apel din ba sa? Na. Bahanin mo, Doble na nga akong igo. Makakwarta ba ko? Maka-ismiringo yung bijag ko. Susi mo ato. Magdali, son! Susi mo ato. Araw ni ka mo drive. O mamaya ta din Ayaw ko hilabti. Ihatag ko kining kinaginagong bag o kining akong mga alahas. Imo na ni. Ikaw nga kung gusto gawin mong kwarta. Gwahi ka. Yep! Saan na? Imo naman nagipasakita ng babae. O, Suban, dool ka? Suban, apil ka, apil ka! Imo man nagipasakita ng babae. Wa man isa ni mo. Asawa ko na Wa ko ko'y labot ni mo. Dili ko ikaw igonsa. Hansakan din naman kayo ng kutsilyo na ko na! Abo agap.
Kay kasakit sa kundugan nga imong isumbag. Lagpot ko, di ko makabarog. Kuya, ang ari ako luso, gisumbag niyang tao. Alami akan noon sa espiritu, oy. Lami, oy, pero ayaw lang. Wa naman nagkabangon. Nagsilo siya ling aqualus nga migunit ang taon ni Iberia. Usuman pati ka, ha? Ayaw na. Sakit na kayo. Lala, mikamang. Mikamang, oy. Mikamang ang tao. Kausara ka ni gisumbag niya ring aqualus. Lagput man. Lami akan noon tao mikamang, oh. Nagkadoon na siya ring aqualus ni Iberia. Paipik ang haring kuya! Nasakitan ka? Gamayra, salamat ha. Uy, may sumarang imong bukton. Gamayra ni, garas lang. Salamat kaayo, sir. Aki, tawagan lang ko, Aki. Aki. Salamat, sir Aki, sa imong pagtabang nako. Kung wa ka pa mo abot, hayan, mulampo siya sa dautan niyang tinguha nako. Mitutok siya nako. Iyon na pa. Familiar ko ang imong hitsura. Ha? Nagkakita na bata, Sir Aki? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!